Bot karon sa Tricycle Drivers sa Bulton Magallanes Tricycle Drivers Operators Association kon bumatoda nga nagabiyahe sa Bulton Extension Davao City nga ngayon ang ayuda nga fuel subsidy para sa mga tricycle drivers. Sa pagkinabi sa si Sirmen Davao kang Tata Batingal nga kuwang ang 437 ka ihap sa mga tricycle drivers nga paghahatagan sa mga ayuda sa Davao City. Hinon malipay matud pa siya kung mahilakip apan mas maayo nga tanan nga mga driver tungod tanan matud pa naangayan sa pagmahal sa presyo sa petrolyo. Samtang alang sa driver nga si Elvis Kayuman nga nakutabang maong ayuda kung bisan walay franchise mahilakip sa mga mahatagan ilabi na nga siyang wala pa makakuha sa mga butang. Alang sa maangay na tanan pero aron maka-apil po maka paldo po may gamay wag na pamalit po diba? Kay yung paitan na mo income na mo sumatagad lang dito rigid. Ang tingog sa tricycle driver nga si Tata Batingal. Samtang una nagibutyag sa DSWD-11 pinagi kang Regional Director Ruelo Ardanas nga 437 ka mga tricycle drivers ang katak ng matagan sa ayuda nga 5,000 pesos Abril 8, 2026 di na basic kini sa rekomendasyon sa LGU Davao.